Ang tulo ka kasing-kasing. Mga tao sa istorya. Jay, lalaki nga nahigugma sa iyang amigo. Mark, lalaki nga nahigugma sa usa ka babae. Ana, babaeng nahigugma kang Jay, ug ang narrator. Sa graduation sa practice hall, buntag. Sa graduation sa practice hall, nagkatigom ang mga estudyante para sa ilang ensayo. Ang kahayag sa buntag misulod sa bintana samtang nagdungan ang kasaba og katawa. Jay, sukad buntag murag hilom ra ka kayo. Murag na kay gidala nga bugat sa imong hunahuna. Oo, Ana, murag lisod ipasabot akong gibati. Bisan na ako diri, murag naa gyapon sa lain akong ginahuna. Tungod ba ni sa graduation nga hapit nga? Daghan man jud og hunahuna kung hapit na mahuman ang eskwela. Dili lang siguro tungod ana, murag naa pay mas lawom nga hinungdan. Sa ilang istorya, nagsugod ang kahilom nga puno sa kahulugan. Ang ensayo dili pa man gani nagsugod, apan ang ilang kasing-kasing naglibog na. Sa kilid sa hall. Sa kilid sa hall naglingkod si Mark samtang nagtan-aw sa mga estudyante. Klaro sa iya nawong ang kahinam ug kadlok. Ana, hapit na gyud ta mo graduate, murag paspas ra kayo ang panahon. Oo, Mark, murag bag-o pa ganita nagsugod diri, apan karon murag na ako'y kulang nga kalipay. Nga naman Ana, unsa man gyud ang imong ibati karon? Wala ko kabalo. Murag na ako gipangita nga dili na ko makita. Basin kasing-kasing na mismo nako ang naglibog. Ang ilang panagstorya puno sa pangutana nga wala pa matubag. Sa kilid sa hall, nagsugod ang kahimtang sa gugma ug kalibog. Sa linya sa practice, nagsugod na ang linya sa practice padulong sa entablado. Ang kahilom na pulihan sa tensyon ug kahadlok. Mark, makipag-istorya, unta ko nimo ikaw man sa practice. Importante kayo ni para nako. Oo Jay, walay problema. Maminaw ko nimo kung unsa man na. Salamat kayo. Dako kayo ni og tabang para nako. Dugay na nako idala sa akong kasing-kasing. Ayaw ka bala ka amigo. Andam ko ang masayod sa tinuod. Sa tunga sa linya, nagkadugtong ang ilang mga pagbati. Ang kamatuoran hapit na moawas. Sa break area naglingkod si Jay ug si Ana samtang nagpahulay. Ang kasaba sa hall nahimong layo. Jay, permi man ti ka makita nga naguna-una murag dili ka kalma sukad pa ganiha. Tinuod na ana, daghan kay ko di ka balakan. Dili lang ko kay balo asa magsugod. Apil ba ko ana sa imong kabalaka? Gusto lang ko masayod kung unsa jud akong lugar. Dili pa ko andam mo tubag karon, pero importante kayo ka para nako. Sa break area, napuno sa kahadlok ug paglaom ang kahilom. Ang mga pulo nga wala gisulti mas bugat pa kaysa gisulti. Sa backstage nagatubangay si Jay ug si Mark. Ang kahayag dito mas ngit sama sa ilang kahimtang. Jay, unsa man gyud imong gusto isulti nako? Klaro kaayo nga bugat ni para nimo. Dili inton lalim isulti Mark, pero kinahanglan na. Dugay na nako ning gitago sa akong kaugalingon. Dili lalim ang isulti nako Mark, pero kinahanglan na. Dugay na nako ning gitago sa ako ang kaugalingon. Ayaw kahadlok amigo. Ingnan ko ang tinuod bisan unsa pa na. Ikaw akong gigugma Mark. Dili lang isip aming mas labaw pa ano. Ang backstage nahimong saksi sa usa ka matuoran, usa ka pag-angkon nga nagbag-o sa tanan. Sa bakanting lingkuranan, naglingkod sila duol sa bakanting lingkuranan. Ang kahilom murag naghilak uban nila. Nakahibaw na ko nga dili ko nimo piliwan. Apan kinahanglan ako isulti aron makahilo na ko. Dili ikaw ang sayop Jay. Tinuod lang gyud nga lahi akong gibati. Sakit ni para nako, pero gugmara ni dili ni sala. Sa bakanting lingkuranan, gipahimutang ang kasakit, apan naa gihapon ang respeto.
Tunga sa hall, mituol si Ana nga puno sa kaisog ug kahadlok. Ang iyang mga mata nagpakita sa kaseryoso. Mark, na ako'y gusto isulti nga dugay na na akong gitago. Dili na na ko gusto magpadayon ni Hilong. Unsa man ana, magbugat kayo imong tunod. Ikaw ang akong gigugma, Mark. Sukad pa sa una ikaw, Jude. Ana, si Jay man imong ginatanaw pirmi. Muangod akong nakita. Sa tunga sa hall, nabulgar ang lain na pud nga kamatuoran. Ang triangle sa gugma klaro na kaayo. Sa rehearsal stage, nagkatagbo silang tulo. Ang entablado na himong lugar sa kamatuoran. Klaro na siguro ang tanan. Wala na itago pa. Pasensya na, Jay, kung nasakitan ka. Wala ko tuyuan na masakitan ka. Siguro dili pa gyud ni atong panahon. Dili tan butang may tabo kung gusto nato. Ang kahayag sa stage, misidlak sa ilang mga nawong. Ang kamatuoran nagbarog na hayag. Sa practice walk, padayon ang practice walk bisan bugat ang ilang paminaw. Ang lakang murag bugat kaysa sa kaniadto. Jay, palihog sa takob sa lisod. Tinuod jud akong gibati. Isabtan ti ka, sukad pa sa una. Mao gani nga sakit pa para nako. Napay paglaom para kanato, bisan gamay lang. Dili pareho atong gibati. Mas maayo nga matuwato nato. Sa ilang paglakaw, nahabilin ang mga pangutana apan ang kamatuoran nagpadayon uban nila. Sa hallway gawas sa hall, naglakaw si Mark ug si Ana. Ang kahayag sa gawas murag lain. Dili ko gusto makapasakit nimo, Ana. Pero kinahanglan ako mahimong tinuod. Kabalo ko, anak Mark. Mas masakit kung bakak ang ipili. Tinuod lang gud akong gibati. Dili ko gusto makapaplastik. Tinuod ko ang ako Mao jud niya ang kalisod sa gugma. Sa hallway, nagkahiusa ang ilang kasakit apan naaghapon ang pagsabot. Sa tunga sa stage, mitindog si Jay sa tunga sa stage nga naghinusara. Ang entablado murag misuporta sa iyang kaisog. Ilion na ko ang tinuod. Bisag sakit. Mas maayo na kaysa sa baka. Wat ana. Salamat sa imong katinuoran. Importante kayo na para namo. Ang kahilom mitabon sa hall apan kini nga kahilom puno sa kahulugan. Sa lingkuranan sa unahan, naglingkod si Ana sa unahan nga lingkuranan nga nag-inusara. Ang iyang huna-huna naglibog gihapon. Masakit pero kinahanglan dawaton, dili tanan butang makuha nato. Andam ko mutabang nimo, isip amigo. Dili ka mag-inusara. Salamat kayo, Mark. Importante kayo imong pasensya. Padayon lang, Ana. Hapit na magsugod ang bag-ong yugto. Ang kasakit, hinay-hinay na pulihan sa pagsabot. Ang kahilom na himong kahupayan. Sa kilid sa hall, nag-atubangan si Jay ug si Mark pag-usab. Mas malinaw na ang ilang nawong. Salamat sa imong pagsalig, Jay. Dako kayo na para na. Salamat po pagpamilya. Dili niling pero nakatabang ka. Dadon nako ni nga leksyon sa akong kinabuhi. Dili ko kalimtan. Nagpabilin ang ilang panaghigalaay. Ang gugma na pulihan sa respeto. Sa exit door sa hall, hapit na mahuman ang practice. Ang exit door nagpulat sa ilang paglakaw. Lahi-lahi atong dalan pero pareho atong leksyon. Dili sayon pero tinud-anay. Dili tanan gugma magtagpo. Apan tanan na ay kitulog. Og tungod, Ana, mas andam na ta sa maabot. Dili na ta mahadlok. Magpadayon gihapon ta kay ang kinabuhi dili magpulak. Hinay-hinay silang migawas sa hall. Ang kahayag sa gawas naghulat kanila. Sa graduation practice hall, katapusan. Sa katapusan na ensayo, klaro na ang tanan.
anghon na puno sa kahilom o kahulugan. Andam na pud ko musugod og usab. Andam na pud ko musugod pag-usab. Tado na ko ang leksyon sa gugma. Andam na ko magpadayon bisan masakit. Kay ang kamatuoran mao ang importante. Nahuman ang graduation practice ug ang leksyon sa gugma nagpabilin sa ilang kasing-kasing. Didto nila nasabtan nga ang kasakit dili lang gikan sa gugma, kundi dili sa oras nga dili na mobalik. Ang graduation practice hall nahimong lugar sa panamilit dili lang sa eskwelahan, kundi sa usa ka yugto sa kinabuhi. Ang tinuod nga twist dili kung kinsa ang gihigugma, kundi kinsa ang kinahanglan mo biya. Ug usahay ang pinakalisod nga gugma mao ang gugma nga walay higayon magpadayon.